42 anyos nga amahan, sikop human gidunggab patay ang kaugalingong anak sa Purok Dama de Noche, Barangay Look, Dakbayan sa Lapu-Lapu, pasado las 4 kaganiyan kadlawon. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Naghilak nga midangop sa Mayor's Office sa Lapu-Lapu City Hall si Lucy Gonzaga aron mangayo og financial assistance sa Dakbayan aron mahipos ang patayng lawas sa 16 anyos niyang anak na si Christian J. Matud ni Lucy, napukaw siya sa iyang nadungog nga nagkalalis ang iyang bana nga si Carias ug ang 16 anyos niyang anak na si Christian J. Yun siya pa, tulog na pa, kay hubog na kay ka. Hindi ni anak man siya nga, kisa may hubog na to, dong ako, ikaw. Siya ikaw, dusokol ka o ganang amahan. Muto ni ana siya nga, dili pa, gibadlong na ganako, kay magsige magkapalok na agod, nga tuhog na ng mga tao dihan, imong suknaon. Tulog na dito ka. Siya mapatay ra ba kong anak dong. Siya mapatay dito ka pa. Oo, mapatay ko. Pati ako pa. Muto ko, imong pati, wako kay bawa ato, kutsilyo ba dito iyang gihawiran. Gipuspusan sa igsuon ni Lucy ang tangkugo siyang bana, hinungdan nga nahunong ang pagpanunggab. Base sa death certificate sa bata, hemorrhagic shock ang hinungdan sa kamatayon ni ini nunod sa nasinating multiple stab wounds. Dili tigamitan sa gidiling drogas ang bana ni Lucy, apan halos matag-adlaw kining moinom nga mosangpot sa pagpanapat niya sa iyang anak. Pasakaan dyan ako nagkasumam kay dilisod po doon makagawas na yan. Kami na po'y pamatyon, mahurot may kamatay. Na po yung mga anak, mga hurot o kamatay na akong mga anak, yung mga pamatyon. Ang suspitsado siyang bahin, miangkong nagmahay sa iyang nahimo. Ikaduha na ko anak, duha ro gilaki na ko. Nakalimot na lagi po ko, ma'am. Wala ka magmahay? Nagmahay, sud. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisda.